Ang atong tubag sa Salmo nag-ingon nga Ginoo, kung magtimaan ka sa among kalapasan, kinsay makalahutay. Nakasabot mo ani? Kung ang Ginoo nagtimaan pa. Ngano man, di makatimaan ang Ginoo. Katimaan oy, perfect guna siya. So perfect sa nang iyang memory. Ang tanan atong nabuhat, sugod atong kamaon atang mohimog desisyon hangtod karon iya ginang natiman-an. Why namisik ana? Bisan ang kinagamyan atong detalye sa atong gihimong mga decisions kinabuhi natiman ana sa Ginoo. Ang nakanindot lang niya kay dili niya himuon nga rason aron iya tang sigihan o kanang sa Tagalog ba sumbat ba sudya, di ta niya sigihag sudya. Kay kung sudyaan ta niya kanunay niya iya ginang idetalye ang atong mga nabuhat nga kalapasan ngadto niya, ambot ganahan pa bakatang musimbang. Kana bang igabuti mo da simbahan mo flash dayon ang imong mga binuhatan? Inigdayon nimong saka diri kay mubasa ka, manodes imong unahuna nga ikaw di ka ngayang mubasa, si kag yaw-yaw dito sa inyo, si kag panglibak niya, proklim ka sa akong pulong. Igdayon akong so diri, inigdayon akong hawak diri sa altar, ikaw pariak ka, nagsupak ka na ako ani, mo ni imong gibuhat kay bawo ko ana. Sus, di natin ko ganahan mo misa Ikaw, si kag simba, di ka mo palit og slat, kay bawo ko ana. Sige kag patanto na imong kwarta, sige kag butang og interest sa imong kwarta nang pautang nimo, unya di jud ka mo palit og slat. Ambot ganahan ko baka ka mo simba, no? Oo na, ang Ginoo dili ingon ana, katimaan siya, pero di siya manudya. Di sad siya magsigig pa konsensya. Unsa may ang ihatag? Warning. Maingon siya, di gay mo mag-usab, patay gyud mo. Ditso ba? Way daghan. Sige dihag hadlok-hadlokon pata. Tininuod yun nga kung di mo mag-usab, patay gyud mo. Muna'y misyon ni Jonas or ni Jonas, ang propeta, diri sa atong unang pagbasa. Ngano man gyud nagdrama man gyud maayong Ginoo nga gipalabay pa gyud si Jonas sa dagat, gitukob sa isda, nya giluwa didto sa baybayon sa Ninibe. Tungod kay ang Ginoo gusto nga gamiton si Jonas nga mo warning sa taga Ninibe, musulti sa kamatuoran ngadto sa taga Ninibe nga kung di gyud mo mag-usab ang inyong mga sala, di gyud mo magbag-o, patay gyud mo in 24 days. Patay gyud mo. Nagbag-o ba ang taga Ninibe? Tubag. Oh, maayo kamo. Hilingi ay mong tupad nga magbag-o na ka. Tingna ba? Magbag-o na ka. Kaya kita magsige ra batag unya-unya. Inikabati nato sa tingog nga nag-warning nato sa atong sala. Unya na. Dili na maayo nga magpuyo-puyo mo nga way kasal sa simbahan. Unya na pader magtigom pa mi. Pila na may inyong anak? Duha na. Oh. Kung sa inyong gitigom, anak o sala o oh, daghan kita na. Buwagin ang imong kabit kay sala na, maka-impirno na. Unya na lang pader kay dili pa ko ready. Ingon man siya good, maghikog siya akong buwagan. Ay pahikugan na, ay naunsa. Misahan na nato, pahikugan na. Hadlok-hadlokon ka ng hikog. Pagbuwag na lang mo, kay di man ka mo pwedeng kaslon, kay minyo man ka ng imong katipon, pagbuwag na lang mo, Father, na naman good me baby.
Sa ilasunan ng baby o niya mabangga ng imong katipon diha sa karsada, niya mamatay sa din na inyong baby. Ha? Di, oy. Way, kay siguro doon na sa ilaing mamintana. Muhimo na sa laing baby. Oy, hilas. Doon na naman good may baby. Di naman may pwede magbuwag. Huh? Hilas kay taba. Ato giyong dipinsan. Ni warning na ang Ginoo nato. Ang gisulti ni Jonas or ni Hunas ngadto sa taga Ninive mo na gisultis Ginoo alang natong mga makasasala. Hunungan na. Ang importante karon gyudayon hunungan na. Paminaw, hunungan na. Ha? Mauna nga si Maria diri sa atong ebanghelyo gidaig ni Kristo ngano man naminaw man siya sa Ginoo, wa man siya himo og bisag unsang mga buhat. Pag-abot sa Ginoo dito sa ilang balay, ang una niyang gibuhat, milingkod siya sa tiilan ni Kristo ug naminaw sa gitudlo ni Kristo. Naminaw sa gitudlo. Si Marta, pag-abot ni Kristo, purti niyang lipaya kay sila manggoy barkada kayo, mga magkuha mo to sila, managhigala, purti niyang lipaya, kapuliki din siya tughikay, hala, luto yun, kay andam sa tanan, kay ako ning ipakaon sa Ginoo, lipayo na kong Ginoo, aning akong ipakaon niya, ofira na kong Ginoo ni ining tanan, wa naminaw na stress, hangtod na hinoon, na imbis lipayo niyang Ginoo, gisugo na noon niyang Ginoo. Ni ay daghang nanimba din kusog kay manogo sa Ginoo. Ni adin Ginoo ayuha in taon ko ani akong kanser, Ginoo ayuha in taon ning akong anak, Ginoo papasara in taon akong anak, bag-uha in taon ning batasan sa akong bana, ang batasan sa akong asawa, bag-uha in taon. Daghan kay tagsugo sa Ginoo nga atong ipresentar kada nato simba. Ginoo mahalin na unta ni mga slots, Ginoo in taon paspasi in taon ni halin ang slots. Ana panuko. Ginoo mamalit ng tanig slots, di na tanig magpabungol-bungol ni mga tao, asig paminaw, sige pag-ingon pader, sige gimig-like, ni mo sige gimig-like. Unya, wag yun palit og slot. Manugo ta ba? Manugo. Ang gusto des Ginoo, ingon siya, oy Marta, ikaw ba? Nagkapuliki kas daghan kay nimong mga gihuna-huna o gibuhat. Usara may gikinahanglan. Niining kinabuhia, usara ang gikinahanglan og nakapili ang imong igsuon nga si Maria sa labing maayo. Why makakuha niini gikan kaniya. Unsa may pinakaimportante aning kalibutana para ni Kristo in relasyon ni Marta og ni Maria. Unsa man? Wa mo kibaw? Pasa ko kibaw. Pero ako lang yung bana-banaon, kana yung pagpaminaw sa Ginoo. Kana bang mobiya tas tanan natong gibuhat, maminaw taniya. Kano sa man na mahitabo sa atong pag-ampo. Muna, pray without ceasing. Kana bang sa di pa ka mohimog desisyon, madako man o magamay, ayaw o saghimog aksyon, basta dili ka mag-ampo. Ampui usa nang imong buluhaton, ayaw paghimuhimog imong kaugalingon nga tungod lang kay ganahan kay kastanan, inspired na kay kastanan, tungod kay mao ginay tan-aw nimo sakto kayo, ayaw ampui sa bisan lang og kadiyot, Lord sakto kani akong buhaton nga tiksa ni nako ang nagsigig ingon nako nga I miss you so much, ako ning baslan og I miss you too, unsa may akong i-text ani gaana nagug ka sa cellphone. Ingon na Ginoo, sige, last na lang na ha. Amot maingon ba kang Ginoo, ha? Okay ba? Basta maminaw lang ta, niya mapaubsanon tang maminaw, ang isulti gis Ginoo, permanente gina nga padong sa dili pagpadayon sa sala. Ang asa akong experience ba,
ang isulti gis Ginoo inig ampo nako, Lord, mayo ka ni siya niya dili ka makasa ana dayon. Ug imo nang lahoson dili ka makasa ana. Nako, mura magmakasaha, Lord. Sige. Ilisi naglain. Unsa kay imong buhaton nga mapadayon gyapon pero dili ka kasa. O ana, nimi ko kani kang ni Lord. Mailhan man na nato on ang Ginoo iya na nang pamaagi. Ngano man mawa dayon ang atong worries. Mawa dayon ang kanang kakulba, kanang kahadlok, mawa siya. Nabitay ni text nako, Father, millions naman ang sigihan ni mong hisgot. Wa ka mahadlok. Insa na? Kidnap for ransom ka? Ana. Kamo, ikaw na bito. Baga ko na ninyo. Ang saman? Insa famous na biya kay kapader, maglakaw-lakaw ka, wa ka mahadlok ka na. Ikaw na biya. Ni ana ito, pagbasa na ko sa text ko, hala Lord, bitaw no? Ana, simple ra kayong Ginoo gisulti Ingan din siya, pagpakamatay lang. Ayaw na naghasula ang simbahan. Total, wa man kay kwartang gisod sa imong bulsa. O ila kang kidnapon, pagpakamatay lang. Naku niya, unsaon na nako, og naaon niya, hulga-hulgaon nga, patyo ni Namos Paderciano, basta way mo ransom ani. Magdali-dali, o niya ni sila si Sister Lalay, sila si Brad Boy, magdali-dali, o niya ni sila kapakapa. Yung siya, iwali lang na, nga di yun ka iparansam pagpakamatay. Amo ni akong gisulti karon. Kay kining atong tanan dinhing gihimo para kini sa simbahan. Nya kun ang yawa mohimo gyud iyang iksina, ayaw intawon ko ninyo iransam, ipapatay ko. Kay mao ni ang akong commitment isip pare. Nahibaw ba mo ako lagi ning i-reveal ninyo ha? Ug wa pa ninyo mahinomdumi. Ang last question ako aron ko makadesisyon kung magminyo ba o magpare way back mga March 1994 kay June man ko 1995 ni sulod sa seminaryo. Ang question nga gisigihan ako atubang, asa ko gustong mamatay, asa ko malipay nga mamatay sa kinabuhing minyo o kinabuhing pare. Naghila ko ani nga nagsigig pamalandong, mga 7 ka buwan na kong pamalandong. Ang usas mga questions, asa ko gustong mamatay. Yan ingon dayon ko, gusto kong murag malinawon kay ko nga mamatay isip pare. No na tuguti ko ninyong mamatay, ayaw ko ninyo gasto-gasto kwarta. Ingon manggani ko kung mag kidney failure ko, nya dialysis na lang. Ayaw na ko ipadialysis. Ganahan kay ko nang mamatay nga mamurot akong lawas, daghan kay mga sakit. Ay na ko nang dialysis. Hapoy na kaya na. Let me go in peace. Nya kung makuan sa ko, makanser ko, labi na mo stage 4 na, ayaw na ko anang sana kimo-kimo. Hilas-hilas na lang na. Ay sus, ibutang ko sa suok ko'y huwata ko nga mahuman. Kay ganahan kay ko anang mamatay ko nga mag-antos. Mo na siya. Mo na ibutang na ganis TV, gihigtan ako sa kong liog kay bitayo na pakpak dayon kana pa din. Bitaw suportahi ko ninyo ana. Ayaw mo pagratol-ratol nga mo gasto yung kwarta, pertim ginatong pangulikta din para aning ato mga project, ihatag na nun ana mga yawan noon. Ayaw ipapatay ko. I-declare ginanako nga I am happy to die for the church. O anang paagiha ko patyon, ay gyud mo karatol, lipay kay ko ana. Nga mo na akong i-declare ha, gisugo ko sa Ginoo na naminaw sa kunya during my prayer. Kay mo man original na kong commitment to the Lord. Pagsud aning pagkapare, mao bitan ang pagreklamo nako katong na-assign ko sa prison ministry nga adto nako sa prisuhan magsigig atubang way kolekta, gasto pa kaayo, wa pagyud koy allowance personal nako.
kay wa ko tagaig alawan sa atong archdiocese ana. Pero dito ko nakaamgo nga, uy, maom din ni akong original din commitment di ay nga magantos. Ingon, mura pag ipahinumduman ko sa Ginoo, baka itong gahilak-hilak na ko, yung Ginoo, hilas biya ni mo. Ingon ka, gusto kang magantos, isipari, i-assign lang kag prisuhan, hilak-hilak na kadiha, pastang lipaya lagi na ako. Nakaingon ko, Lord, bisag ibutang pa kong Bartolina karon, okay ra gyud kay na nako. Wa na ko mangandoy ma-assign og parokya. Mao tong pagka-assign ako dinhi, purti gid akong hilak kay di na in love na ko sa akong mga pag-adtos prisuhan. Purti na kong hilak nganong himuon kong parish priest. Pero karon og ibalik ko dito ambot ka di ba sa ka ko muhilak. Depende. Pero mao na akong original commitment ha. Bantay bitaw mo di mo mosuporta nako ana. Mo bitaw na dinhi transparent yo ko ninyo. Mao nya ning panahon na nga makakita mo og transparency nga wa pa ninyo madonggi sukad masukad nga to the last centavo, to the last millions ako nang i-declare ninyo every day, every month. Kay wa ko mahangol anang kwarta. Ang kwarta nahigugma ko ana sa pagdapat ana sa simbahan. Nya kamong mga nahangol og kwarta, pangundang na mo kay mga matay mo ana. Mo na ang hari sa Ninibe, ang iyang pagkahari, iyang gihukas, nilingkod siya og sako, sapot siya sako, giwaktang niya tong iyang kaharianon, nagbulibod siya abo, mi-declare pagod siya nga way mangaon atong tanan, bisan pa ang inyong mga hayop, ayaw pakana. Nitahod siya sa Ginoo nga mo itag-iya gyud sa kinabuhi. Wa nay bili ang tanan. Great city gitong vast, great city, powerful city ang Ninive. Capital gud sa Assyria. 3 days nimong ibaktas, dako-dako ginang syudara. Lakaw nimo in 3 days. Baktas ba lang ba? So mura to siya gikan sa norte padung sa south. Ana, 3 days nga pagbaktas kung lakaw nimo. Pero ang hari ni give up sa iyang power, sa iyang authority, ni humble down. Way kapuslanan ng kwarta kung dili gamiton sa kabubuton sa Ginoo. Hilas kay tastanan, no? Mao na siya. Basig sunod si mana. Patyonon ako. Relax lang mo ha. Ay mo karatol. Nawa di ba ang atong slots palitonon pa ni. Hutdan yung palit sa di pa ako ani bitayon. Tanawa ha. Atong holy pads para din sa atong national retreat for priest karong November 7 to 9. Ang atong halin iabot nag 47,518 slots. Atong pakpakan ang namalit ni ini. Salamat kayo. Hapit na sila mag-equal. Naapay 52,482 slots na available. Tag 100 rani per slot. Di ba? Nya sa ato sang IMMEG, Mother Mary's Enriching Graces, para sa pista nato sa segunda patron, ang atong halin niabot na og 10,163 kaslots. Pakpak. Ni ubos-ubos na ang wa mahalin. 9,837 na lang. Hotdan ninyo karong adlaw inyo pag ginindugay-dugayon nga karon ra bata mamalit og bugas. Karon ata mamalit og bugas niya. Sa ilo aday ko nga ang akong original nga announce nga appeal ang category C sa pagpanghatag niya. Murag na medyo na usab akong hunahuna, category D ang atong hatagan lang nining atong pista. Basin pag mangita taglaing higayon nga i-appeal natong category C in the near future. So, category D, mga 600 to 700 families ang atong tagaag tag 5 kilo packed rice. Karon na nato pamaliton. So, salamat yung kain ninyo, ani. Sa ato sang 30 slot challenge, na natay nadawat nga
514 ka 30 slot challenge. Pakpak na sad. Nindot ana. Nya sa ato sang investment slots, mo na niya atong ngilo kay ni tanan, pero sagdi lang ipalit na nato ang yuta diha. Sa DSAP, ang ato sang halin nga gi-pledge equivalent na sa 66 slots. Pakpata sa nining 66 slots, 36 slots ang na-remit na nga investment. Pakpakyapon. 74 slots pa ang kuwang. Wapay ni pledge. Kamo dihang mga naay mga tag 500,000, kuha na ninyo, isurrender na nas Ginoo. Pinaagin ining atong investment slots. Nagnegosyo ba ta kay nag-investment man ta? Waoy. Inighuman atog palit aning atong planuhan nga yuta. Doon na patay daghang project labi na ng Kulumbari. Unsa may tumong ani para magdato ta? Dili. Ipatukod unta ni nato niya na karong nag-ongoing na nga gani mura gihunungan patingali kadiyot kanang construction sa atong dako kayo nga Divine Mercy nga gipangandoy sa atong Archdiocese na agi ni Bisya Palma nga unta matukod na siya kay mao nay maghatag og nindot kaayong sign of kaning paglambo ba sa atong pagtuo nga mga Katoliko dinhi sa atong Archdiocese diha sa Garing Konsolasyon. Daghan sa tag mga parokya karon nga nagilaid sa kalisod nga bisan alas pag-repair sila mga atop, mga kisami galisod ato sa nang tabangan. Hutdon gini nato gamit para sa simbahan. Di ta magtigom-tigom og kwarta. Wa sa gyud ko anang hunahunaa nga magtigom og kwarta. Di sa gyud ko uyon ana nga ang parokya or ang Archdiocese magtigom og mga millions og billions nya ni ay mga daghan kay mga kabus nga way mga balay, wa gani mga atop, wa gani mga pagkaon nga mga Katoliko nga wa tagai. Maunay dako kaayo natong apan naasunahuna to save money. No, use money for the church pastoral care for the people. O kamong tanan, online o territorial parishioners, mauni ang atong rumbo, mauni ang atong giya dinhi. Salamat kay sa inyong suporta ani nga atong mga kausa nga gihimo. We spent now around mga 200 million pesos in various projects and activities sa atong simbahan. Awa mo malipay. Salamat eh. Nindog anak. Sige na. Nindog na ta.